Naabtan mig uwan si nanay. Damis merkado alis siya abtag uwan. Pauwan tanay, singuwan tanay, maligo tanay. Maligo. Kasi kung nakaputok ka kan sa wabot na buwas di. Ang pangilawon nila son. Katunay tuway. Tuway man na imbaw san eh. Tuway. Kanit din sa manate. Kayapan. Ay naman sa baw ni. Imbaw nanay. Bukad lagi. Unsa? Kuani ka lagi ni kanang. Kani kuani sa bakan. Abakan. Bilang ni puring takos. Ha? Bilang. Kani kuani sa takos ya. Insa nite, dalahi. Kani sila. Ah, kare. Para sa kay kare sabon kamunggay. Oo. Kare tangabi. Kami mo kana? Asa ni gikante? Asa? Kani sila. Ane? Ginasin. Kuani mabini. Hi guys, maadong adlaw natong tanan. Karong adlaw, adlawng Domingo day guys. Salamat sa mga grasya nga ang mga dawat ng adlaw. Ja. Gikan mis nanis birkado nga basa mi kay kisig mag-uwan ja. Ug mo basa pa ko be. Ug mo silong mi, yaw ning silong lagi mi ja kay among paminaw ni mas nanay di ko na motuwak ni kisig ng gali dana nang isbay no naka uli namin nga basa mis nanay ako kapakailis tas na nangit ko nang ginis. Nanay yang siguro. Wa mo ka nagdako kao pero gyapon basa gyapon mi kay kisig uwan. Namalit man namalingki ni nanay ba. Kung kikiyog sa ngikos kay namalit bidaan kay kada Domingo man dari tabo sa mga merkado mo nang palit bidaan daan para sa birthday ni nanay ni guys. Salamat guys sa kung naghatag para ni nanay ang birthday mo ni kuan para sa sagol sa birthday nanay Bagyo Beans kaning tiksay mo ni isagol sa karning baboy karon kay magsabaw ni. Nakapalit naman mi kuandaan katong bihon. Kuha naman mi dari gamay ning puno kay manghatag ko ng silingan. Diyan carrot. Dagan mo carrot kay lami mo dili pansit ug daghay sahog na gulay. Siyempre mantika kahagudlos ng mga basag kain bitaw. Takataw ko tag marido guys ba kay aron lipot ta ma rodab og marido. Ja, repolyo, di mo sinakuha ng repolyo. Basta guys, mga panakot na nadari ka na naman nagikumpleto na na ay, sorry na tumba. Ja, dahil pan, oh, let's see, pag snacks mo ati ding-ding. Nangnaod ba mo sa gisugo? Isig nag-uwan guys. Ja, dahil kuwan, agtambal ini tatay. Kaya si tatay nagsigsig agti dyan. Malipod ni kuwan. Wala, nasagol naman dahil ni kuwan. Sabon. Naman siguro ibagyo kasi mag-uwan. Hana naman gigising kayo nagbuklot man. Ibutan ni atos. Babas washing ng mga sabon ng shampoo. Hindi niya ipon-ipon ko sa ako. Diyan, napalit. Wala, kasi galit ikawan guys. Alibugjaw na itong vlog. Dapat sabon sa plato diyo. Nga niya gamit sabon sa among plato guys. Smart. Diyan, kaning central. Hindi na importante ang bay. Ug asin. Napay buwad guys. Kay lami dili kaon basta na ibuwad. O kanina ang isa naman niya ini na. Usa naman ni uning lato. Lato guys na lato. Uwa ko masayo. Ayun na. Kuan na na kinasin guys. Aratis ka na na aratis sa pangkago kanyang palitis na na yun. Kinasin. Ay! Itong ba na be? Nayarang gusto na nagpanay. Baka na. Karning baboy. Bakit nga? Report, karning baboy dapon. 2 kilo ni palit na nanay, 2 o tunga. Butang sa ito ba okay, basa, palihog. Ang unaw sa mga kamot. Marami guys, salamat sa mga blessings na among nadawat ng adlaw. Adlaw-adlaw. Salamat sa Ginoo. Salamat din yung tanan guys. Diyan po kayo magkuhan sa ko. Mag-ilis, di ba ta magdino kay kusog ka dukuhan. Magkuhan ko sa motor kay labog. Kusog ka hagara sa tubig at
Sin ba ang hugasan ang motor? Guys, kusog kadug-uwan haning hugasan ning motor karong di na ko maghilo-hilo datong tag 5. Guys, kusog kadug-uwan nagbaha na. Maghugas us ang motor kay na arong di. Araw kung maggamit ning tubig nga na naglasagak. Luoy na magmanok, tarurok na. Kusog kadug-uwan. Ay! Basa na ka! Ala, ning kusog na lagi dari. Agig kuan, tubig, nagbaha na. Nabasa na nuglangkay ang gipang silong skilid. Siliban man. Hindi ko nagamay kay agig tubig, nagabaha na dari. Guys, good morning guys. Daga aso-aso rin guys. Panaksan kay nagma kog mga inutbong. Bo na mauban ni nay. Basta tayo mga Kuan naman ni hilba, biyabas. kape, biyabas o May lagdo. awi. Awi o katong nay pa. O sa to paway-away nay. Singa na to. Nanay, butsaw. Butsaw. O karna ba mal biyabas. Magdiri dyan naghanunong udag handi ay padung dun. Hanunong umani kasi yan. Nawa nang ilan at yan iimnan gabi iguan. Tambaw. Pero pigbi. Dag. Ang bransi. Mas ginagawa ko ingani ka sa kape. Nado kanin kung rabuntan. Aliana! Ay, dogs Aliana. Yana! Yana! Makaraton? Ali, kaya to higop dari kay si Aliana po nagsigsuka. Dali na. Ilisa na sa'yo na basa na niya para sa napag- Nay, kay ba ko sa imong gikanay? Kikita ko ebidensya sa imong naon. Ano ito? Sampurado. Musuwang na ay. Na. Kaya tulong ko lang kanang ipa. Konsident ka. Kanang kapos mo hindi ka katupog. Ha? Katupog. O katong si tatay? Bawa ano? Kano parang vitamin siguro itong mahalin nga vitamins. Muna na yung vitamins. Ano tulong? Tay! Tasin kung buo. O tay, nanuwa ka katog? Nanuwa ka nakatog? Dakigan po. Dahil nang di ko nung parang sa agad sa nang galaw nga sakit ito. Ubo na po. Kagpasyon tay. Ubo nga na. Yung mga magpasyon. Pwede rin kayo. Ali day, higop dari day. I love you dali. Basta ang marami din. Alam mo yung suka. Kasukan ko naman dahil. Nasuka lang. Ano lagi ng Madrid din? Grabe di Madrid. Kay mo rin nakasukan naman kay Baho. Baho ko Madrid ha? Ano baho ko Isa sa lang isa yung pamati gabi. Ano nga nagsuka gabi? Nay, basta tay gipainom gatas nay. Painom magatos nga kung katong bunta po painom kung bunta. Yan, dali sa'yo. Gabi tapos gabi. Gabi Yan. Lain ba kay matutas doktor? Ano? Oh, higop dari ang karumawag luod sa kuto-kuto dali. Gani hapon gabi may glamar ko sa mo. Laban pa ron? Gikuan mo guna. Gidugo. Nadagam guna mo nang yana. Pero di Yan ang gasuka. karon na siya nga gidugo nga nagsuka. Dali yan. Dali oh, dali. Nakalugaw yun mo. Dali dali. Lugaw na di Siya siya. dali, tambaw ni dali. Kasukaan ka dahil? Dahil may pasang ng hapon may kung kanang ikaon. Wa mo na O Manila kwani. Dali ba? Dara masilong o Manila ilang ilan lain. Yung tagtanawang kay mga special time. O mana patay sa. Sige na magawa. Taysan nga lang tayo. Kani mo sakto dali. Sakto ni. Una Ay kayo. narabas ati kuan mo uli. Hindi na ba? Mamagiti ni. Bisa magbalik-balik kung ganyan. Dito ba ka naman kayo ay. Pumugnaw na ni. Ano ning gikuan di lagi, di lagi ni tambaw ni. Dali na. Tama na. Sakit.
Hindi mo gudi. Lingkod ano di magjabo-jabo. Agap dyan man na. Kaya ba magkog init og di, dali na lingkod. Lingkod ba lingkod ang mga do. Namawan. Laban pa go? Nama. Ato lagi bang simot sa Agani kanang lagi. Ato lagi ng Madrid lagi dari anang Madrid mo dana na mo anang siligan na kay bawo yung Madrid. Bad lagi ng Madrid ay matupay magsuwan-suwan ka dai. Alam to ba palaman ngana. Ada naman ka pa. May tak mampuslik si kay gitubag na mabalik-balik ka man po. Hindi naman sa mamayita ito sa ina mga Lami di. tigal mga nagda. Sakto la lagi ni kay baro maintag kutok-kutok di kay kanang bugnaw. Ano ko to maantag kan. Nito tayo sa. Ngiyop dyan mo ko na. Mali sakto. Mantag kutok-kutok. Patukawan? Patukawan pa kaya? Nama. Laban pa go? Guys? Lam di ginagawan. Di magpasakit-sakit. Ginoo ko kay si Tita Terry ron. Operahan na. Tabang tagampo lagi. Adi sa gatas tayo mukha sa kaglugaw din ha? Kuha siya nagtali. Liksian ka. Talian ang buhok. Kay di ko ganahan sabod. Yung pasag ang ba tayo sa. Oh, manggod. Kaya ba magugkog init pag di? Sakto na manggod na. Pagro mo yung dati tutok eh. Gusto pa kagabi. Kasi hanggang gabi ka na tumbang magsili. Ang sili ko ba nga na? Ang sili na Yan, sumumbang. lugaw sa yan ha? Nanasgiyan na ito nila, Nay. Nga. Tira. Advance happy birthday, mother. Di barad na. Sagdi naman, nakainom naman po. Di na ka, day? Kapag mo sinilas na yun, pag sinilas na Kasi yun. hindi kayo silong na lang. Oo, higop ka, be. Why? Tambal mo gud ni. Higop ka, te. Kabuhi pa ka? Kabuhi ka gapon, te. Wow. Kalma. Daday ko ikuan, guys. Mangga gapon sa pag Hindi tagita na na. uli na dapiton. Anak ni Nile. May mangga nga. Saan yung mangganay? Para may lalaro. Lagi, saan yung mangganay? Hindi mo sa Indian Minggo kasi nga na sa lipat ko sa mga Paho, karabaw, hani ba? Karabaw, tutin, baktin. Lalo. Lagi. Pero gikan ko nun sa Davao, wa naman yung timbong na dali sa ato. Pero, Di pa mag-usta tiri pirahan tayo sa. Pero di tanong lagi na inay ang tanong. kumpra rapod nila. Ano mong prara? Naluwi mo ko, ipalit na naman po na. Kaya nga ko katong mangga nga ganang tatay, batong hinog ba nga? Kuwan, nuning ko, pag ko. Hala na naman. Ang kamatuoran mo, patig babaw. Ang mga gipasakitan magpahiubos. Diba, mother? Oo. Kaya ang Ginoo nang sayod sa tanan ug sa itong mga buhatan. Na kay mali ang kanon ko nimo. Ako ang kanon ko sa mga sa nga ko pasaylo. Sa mga taong mga ngana. Nga do pasaylo ko dawatog mga kasalanan. Nay Ginoo din na sayod. Ako balagin sa ipangkuan pangbas na wa labot. Ipag pahiubos ra ko kanunay. Pero bubuto na aw buto. Butog utot. Nadaot ko sa uwan-uwanan ko na mo tong ilantan ko. Gapon pati gilantan to ni. Ako naligo. Dugang ko na ko naman. Ang angkin na lami mo ko datos guhugas ko sa ang motor ug katong banuwas ko datos gawas ba. Lami mag-uwan gapon lasagak. Gusto ko ba? Kamu mo naligo no. Wa maligo. Gapon naligo mo. Naligo mo ko gapon. Ah, okay. Ay mo ay sa may lumari. Ha? Lamig na kayo. Day abog na day. Nakutay sa. Isa nakupirang katiri nay. Hindi lagi.
Pray for the reverse, guys. Pait ng kadugod dyan. Nakuha na ni. Duga, nakuha pait. Yung mga tama. Agang blaga pon karon pa na ma-upload adlong Lunes man ron sa agang blaga pon intro Domingo. Kaya man kuida ang vlog sa katong pag-grand opening sa light sa municipality of Alicia dadto kay nagtan-aw pos fireworks like kadto tanawon kawas stress ag fireworks wala man gidaslik si kailangan man pud panahon datong tengera gawan-uwan. Inja basta opening na nga narapit tawar ang daghana. Ya, pwede pa man na mo laag mga laing adlaw pero wa na fireworks. Anda na nang ilaag si Bingbing og siliksi o kanang maadong tempo. Kaya manitasi ba? Bakasyon. Kung mag Christmas party na like si 20. At mo atay sa? Wa ko na sayo ba day? Christmas parties puro 4 dari sa mga sityo 22. Wa ko lang na sayo, mong mamayon na. Nus apa mo pugaho amo ama? Bawa mo kumakain. Eskwela ko inja ma. Di sa day kay may nararamdaman ka. Nidugo na ba ka? Kaysa. Kapay taglap kini nga ina buwan nila. Rasa diay sa sila. Pero kung kapay gabi. Ya, wali na tayo sa buntag. Banido sa Exodo 20 nga to Jose. Sana dia tahurang imong ginikanan lagi mong ginikanan. Arong mataas imong kinabuhi tagaan daghang grasya. Ikaduha, higugma ang imong soon labaw pa sa imong kinabuhi. Ikatulo, higugma ang imong silingan labaw pa sa imong igsoon. Kamana, nabot-bot ang kasulatan. Kamu, Sa to Estudio 20? pag minahalay mo, mga igsoon. Mabasa ko na. Kano, pagtahod na mag-irikanan, dako na kanilang grasya. Yung ilang basa? Sa to Estudio 20? Exodo 20, uno nga tos 12. Tahoron mo ang imong amahan ug ang imong inahan aron magahataas ang imong mga adlaw sa yuta nga ginahatag kanimo niyo ba ang imong Dios. Dili ka magpatay, dili ka magpanapaw, dili ka magpangawak, dili ka magsaksi o batok sa imong isigataw. Dili ka maibog o balay sa imong isigataw. Ay guys, daday mi kuan guys, isa ka kuan nga biskwit baldida ni Ate Jijin og ni Kuya Junjun. Gikag Cebu. Pero lami kadyo. Lami kadyo ilang da guys, biskwit kaya kahumot kadyo. Datang papay na bulbusan na kung nasud. Usa ka. Sama ko naman si Junjun na magtari. Unsa man isa nay? Saka nga na wala. Nangutan na bitaw ko. Pero maot naman. Matanaw? Ningon bitaw to siya nagtaod. Sabi naman, doon ito. Nagbira ko nasud. Listen. Humok man. Di man sa gawas ra pero lami ang kuan gid na palitan naglaing kuan. Doorknob kayo di man na manaylam ito ra mas gawas aglap dapat na ako sud. Ani gipab sa slick siron kay kapon gilantan man ko. Kuan pud mi dari barag hagot mig ampo kay reverse lagi. Da karon nag-update si Puramito pa kuno sa ICU gi kuanan pa gi abunuhan pagdugo gitubuhan mo nang ampo lagi ti ay ampo og Ginoo ra dito masalig kay di ta pasagdan mga hanta ni Diyos wa man lagi ni makuha ibe mo manangaan humot ka do bino hi sa kanila ah Hi guys. da nasamad lagi mong kamot nagchat-chat man na kaya ito magkado Alicia kaya na kong gikuhan gipalit ba na kong gikuhan importante nagchat man na kuhan ko no palit ko ng chichirya nga di na nagipakag chichirya sikad kay di ko ganahan nado pa ni mga biskwit nga ni nga antanin nyo guys ilhan ka sa ang naong nga kawana
may tungog kay stress na yung piraso ng tripers si nanay po nga na marag gayam giingin ni nanay ganiha nga marag gayam po ni nanay nga anta ugma po sa birthday na nanay ag irigalo sa Ginoo ka nang maka-recover na si Terry gajud kay mo gajud na pinaka-importante jud ang bahala na nawa na mi kuan ng mga basher mga ingana mga ipas among mga pamilya wa na mi da nang tagad kay naay Ginoo na sayod sa tanan ug unsay atong mga binuhatan ug unsay gajud tinuod agamara ampo kay para din ni Rivers para sa atong kaugalingon natong tanan nga nga kwenta pero karon jud si Rivers jud mo'y ang puunon kay di basta-basta gajud gidahang pag-opera kaniya mas stress po kung magtanaw ni nanay masakitan kung magtanaw ni nanay nga maghilak si nanay ako basag apor ako masakitan jud ko magtanaw ni nanay tatay nga mga na sila mag-uul labi na ganina niya tatay nga wa si Jaytog gabi ano kay kuan jud ko sakit sa ang daghan nga magtanaw nila nga na labi na nanay ganiya nga naghila kay da man boy viewers na mo dala man ako manghinga na ning tawag dali na mo nga nga gikuanas nanay nga nilagi dapat mag-uul nga na mo tong si nanay lagi ning hilak nga na kay di man jud malikayan kay simpre anak gud na ni nanay mag-uul pud siya. Ya, mula to yung mga amas na nga salig ramat tas Ginoo kay di lagi ta pasagdan sa Ginoo. Na karon nang gilingaw-lingaw ja namang koy kon pud nga na dawat pud ginagmay nga grasya guys ug mapuhon yung saad ko ni nanay nga kuan nanay na ko ihatag ni Jaja ni hatag pud ko pangpalit og bugas. Nga naman ko dari guys ug unsay jay ang madawat na koy grasyang madawat. Ha jing unahon sila sa nagtatay kay kuan magalikos lang tawo kanina bang sina nagtatay. Ang anak nga na kay kung nadyo kay dagkang nadyo kay grasya nga madawat magahin jud ka bisag gamay ra na gahinan jud nimo kay mao jud kalipay nila nganang para matagaan para makadawat pagdaghang grasya madina tuo jud ko na kay bakos Ginoo di jud ta pasagdan dapat to daghan ko istorya giguto man ko kay gikan ko pagudlos ko agi kay namang gihuwat nagiadyo magud pag amang kuan dari guys portahan kay agamong doorknob lagibang nagalis dan og bag-o mo tong dapat ko ang nag-adyo dapat may ipapalit mo tong hagudlos po ko dito merkado. Wa pa man lagi ni makuha inaara ka puno pa kadyo na lamit kadyo siya ang kuan guys pagka biscuit karon pa ko kakuha na assorted biscuits ja humot kadyo mo nang gingon nila liksi nga ug magkuha takleban ni naghuman kay mukepas ama silang gugmang ning kepas na aw bitaw guys mga anta ninyo guys da kay bawo man ko ninyo guys nga kuan pud mo dari na mo sa mga nagsubaybay jud na mo daghan kayong salamat ninyo sa mga katong kuan ni Rivers sa pagampo salamat jud kadyo ninyo guys mo nagingon nga Ginoo na jud magbawas sa inyong mga kamaadyo dari sa among pamilya ug sa mga ubang tawo salamat kadyo ninyo guys moit pa kabe Kupas. unsay kupas? Lantin. Gingon? Oh, kani. Kani. Kupas. Gingon good. Mutingog ba din og kupas pa? Ay. Kupas ko. Ug na kay gustong kuha o makuha kag plato, makuha kag daan para inigaman imong takuban para din ko ka. Kuha plato palihog ka. Para di mo kupas. Thank you very much. Nakoy ganahan ani be. Mother! Nanay! Ako guys, kanapit akong maingon sila dahil namin ang bash na asog ko na kumusukol. Kuan kay ba mo kusang gibuhat ug unsay hangsa magkatadtad mga dyan makukasaylo di parada ng uban nga kuan din magpakalimpyo din ba di gawat og ilahang sadyop ako tinuod man mo angkon mo kusang mga sayop wa mo ko gitago-taguan ug unsa gay kuan di na gud dapat utroho baguon ko sa una natural naman ang makasukol tap ginagmay pero ni katadtao jud mga dumugakos jud ko ni nanay nga lang mga jud pasaylo kay ay ba mo ko ang sadyop ano ba hindi man ta mabuhi na ning kalibutan nagwa tay ginikanan
Ang gustahang mama po, ba mapag ko nagdamot, magsige man po may chat-chat, wala man po ko nagkinanglan og kuan nila suporta. Nay, ato pala bidiha. Hindi rin kay basa ka kung ba? Gangaman. Nag-snack na kada rin na biskwit namin na no. Na ko'y gipili kay na ko'y giganahan, nawa man. Nay? Nabitaw haraman. Salamat ng kulroy kay uli dari ja timing pun wala may kahoy ja nang wa sa kahoy bagaon kay di palayo ka agwantag magkuan ko ang bugat kay gapon hilantan ko ja waram ko nagsabang nanay da kay gihila man ko nga taali di nasakpan ko ng hilantan ko kaya haramang gikuan-kuan nga na di wa ko magsabak kay dili ko gana bas stress pa sila samot pag hila mi dali kay nagsikit-sakit kay karoy man ko dinatos naging gabi na dikuan unang yung pagaw ko da malagi nang sipon-siponan daw na sipon-siponan na uwan-uwanan no na to dito na nagsungkod pero giimnan man tambal diretso nawa kasi kang giganahan bi It's someone. katungingan niya sara to katungingan ni na ganahan ko nara di ara sakpan. Ano, biro? Ano yung takuban? Magkano sa tibing-bing na ni? Tibing-bing? Bing-bing! Tibing-bing. Butang nga ito balik ikaw. Gaano? Thank you. Ay, busdak. Dagay, mga anta guys. Anta guys, marada ni ang among vlog rong adlaw guys. Salamat sa way sawang pagtanaw sa mong mga vlog. Anja. Matanggi among gyang jupod nga. Unta, tabang pumugampo parang trippers. Kay karon nag-update mas pramito pa kuno lagi sa ICU gitubuhan pa kay abunuhan og dugo ja. Manginaot pud mi sa indong mga tabang sa pagampo. Kay mara gitid na mga kanam. Ja, para ni among vlog guys, daghang salamat og amping tang tanan og asaman mo karon pud amping mo. Thank you for watching guys. God bless. Bye guys.